Jonah gisugo dito sa Ninibe aron nga mawali. Tungod kay nakita sa Ginoong ang mga tao sa Ninibe grabe ang ilang pagpakasala, di ba? Kung mabasa niyo na, pero kung turuhon niyo nagbasa, balik-balik ko niyo magbasa, mapamiliarize ninyo ang pulong sa Ginoo. Ang pagtulunan na akong nakatunan diri nga piliha ang pagtuman sa kabutokson sa Ginoo. Nahitabo kang Jonah sa diha nga gisugo siya, wala siyang musugot sa kabubuton sa Ginoo. Ang iyang gihimo, kung inyo nang basahon din na niadto siya sa lahi nga David dito sa Tarsis. Isakay siya og sakayan paingon sa Tarsis. Unya sa diha na sila sa dagat, ang Ginoo nagpadala og nakusog na hangin. Dito sa puso maayo ang sakyanan nga gisakyan nila ni Jonah. Grabe na ang kabalaga sa mga tao nga naa sa sakyanan. Pero ni istorya mga igsoon kabalo ng anak. Tapos si Jonah tuwa dito natulog. Niingon kay ito nga natulog siya sa halalong nga pagkatulog. Diadto siya dito sa usa ka kuan. Diadto siya dito sa mga kauban niya nga naa sa sakyanan. Tingnan siya utaw nga natulog na. Tao ka ang imong Diyos. Kunya, nahitabo, nagkuhan sila. Anong siya galianan ka nang nagpapalad bitaw? Nagrapol, murag rapol. Dito gyud nakapaingon kang Jonah. Tapos gipangutana siya nga sa verse 8, ingon diha, unya sila mingingon kaniya, suginli kami, nangalyupo kami kanimo, alang kang kinsang hinungdan, nga kining kadaot, midangat man kanato. Unsa ang imong buluhaton, o diin ba ikaw gikan, taga diin ba nga yuta ikaw, o sa unsa nga katawhan ikaw. O siya miingon kanila, ako Hebrohanon man, o ako mahadlokon kang Hihuba, ang Dios sa langit nga maoy nabuhat sa dagat o sa yuta nga mamala. Unya ang mga tao nangahadlok sa hilabihan gayon og mingingon kaniya, unsa kini nga imong gibuhat? Kay ang mga tao nang hibalo nga siya mikalagyo gikan sa atubangan ni Jehova, tungod kay siya nagsugilon man kanila. Og sila mingingon kaniya, unsa ang among pagabuhaton kanimo aron ang dagat magmalinawon alang kanamo, kay nagkakusog ang bagyo sa dagat. Og siya miingon kanila, sa kwata ako, itambog ako ngadto sa dagat, aron ang dagat magmalinawon alang kaninyo. Kay ako nahibalo nga tungod kanako kining dakong bagyo midangat kaninyo. Apan ang mga tao na nagaot sa makusog aron sila mahibalik sa yuta, apan sila wala makahimo, kay ang bagyo sa dagat misamot sa pagkusog bato kanila. Busa ang iyang gibuhat mga igsoon, busa sila ming tuaw kang Hihuba o mingingon, nangalyupo kami kanimo o Hihuba, nangalyupo kami kanimo, ayaw pag itugod nga kami mga matay tungod sa kinabuhi niining tawhana, o ayaw ibutang sa ibabaw namo ang dugo nga inosente, kay ikaw o Hihuba nagabuhat sa ingon nga nahabutan kanimo. Busa ilang gisakwat si Hunas o gitambog ngadto sa dagat, o ang dagat mihunong sa iyang kabangis. Unya ang mga tao nangahadlok kang Jehova sa hilabihan gayon, ug sila na naghalad usa ka halad kang Jehova, o nagpanaad sila o giandam ni Jehova ang usa ka dakong isda nga mulumoy kang Jonas o si Hunas diha sa sulod sa tiyan sa isda tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Ingon ana ka delikado mga igsoon ba nga ang usa ka alagad sa Ginoo, kung dili siya mosugot kung unsay dili siya motuo kung unsay giingon gi-instruct sa Ginoo sa iya, say danger din ha. Unya imo makita diha nga makaangin ka pa sa uban ng mga tao ba? Si Jonas nagsakay dito sa sakyanan,
Kunya ang mga tao naangin pa nimo. Naangin pa niya. Iyon na kadelikado nga ang tao nga dili mo muubi o mutuo sa Ginoo sa diha nga gisugo siya sa Ginoo. Ya ang mga karga ani gipangitsa ya nila para lang nga mo mugaan-gaan ang ilang ang barko o ang sakyanan na ilang gisakyan. Diba? Ginana ka delikado mo na nga ang pagtulunan nga akong i-share karon mga igsoon kining pilia ang pagsugod o ang pagsugod sa kabubuton sa Ginoo. Okay. Pilia ang kabubuton, ang pagsugod sa kabubuton sa Ginoo. Diba imong makita nga si Jonas dito sa tiyan sa isda. Tulo ka adlaw o tulo ka gabi wala siya namatay. Isa lang gali ka adlaw. Kung imo nang tan-aw to ako bitan gitanaw kung naa ka sa sulod tiyan sa isda, ibe ka kaginhawa. Walay hangin nga mosulod diha, patay gyud ka dito. Pag makasulod ka dito sa Jonas, tulo ka adlaw. Kung tulo ka gabi buhi pa. Nakahimo ba gani sa pagampo? Oh. Nagali milagro nga gihimo ang Ginoo ngadto kang Jonas. Muna nga kita mga igsoon ako yung nakatunan dinhi nga dapat kita nga nangalagad na sa Ginoo kung unsay gi-instruction sa Ginoo sa ato, naa sa ato ang pagkinabuhi kaya sa pagtuo. Amen. Karon nga dili na kita makasinati nga dili man tingali pareha kang Jonas. Pero dili na kita makasinati kalisod. Kining ini bitang kalisod nga ikuan bagi ka dito sa Ginoo para lang mosugod ka. Kung dunay mga panahon nga ingon ana, kung ingon ni pastor na nina nga tungod sa imong pagdili ka mosugod, ibutang ka dito sa kalisod. Para lang nga makasugod ka. Kahinumdum ka sa imong mga nahimo ani. Nahimo ka di maayo. Kana lang mga igsoon, akong i-share ko mo nang ingon nga dapat pilion nato ang pagsugod sa kabubuton sa Ginoo.